dali-dali mayog sit up si Tori o kanang ring, pero kiba ano gud si Tori gud nga di gid madayon ang ilang pangod si Basti to asa laing nasod, kiba ano gud siya gud, pero ila lang yung dayon kay gusto gyud nang ipalabas gyud nila nga si Basti nahadlok yun kung propaganda, lupi gyud si Basti mga par sa propaganda kay Basti ni travel man nya si Tore sit up sa ang dali nga kuan kay kunuhay madayon ang ilang away. So mayong adlaw kanatong tanan, welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Ug sa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par ari taning kadaugan ni Tore nga daw ni ani og daghang pagsaway mga par. Gisaway maayo si Tore karon mga par nga wala kunoy buot. Si Tore PNP kuno nga walay buot. Unya si Basti sad ni ani sa og pagsaway mga par. Gisaway sa si Basti sa katong mga loyal sad nga mga dumadapig ni Tore. Gisaway sa si Basti nga nang patuga-tuga kuno og panghagit og binukbukay ni Tore. Unya mo hadlok na kuno ni sibat di kuno. Pero ang video god nga gipagawas ni Basti mga par, kapila na ko gibalik-balik mayo og tan-aw, wala man gud koy nasabtan nga si Tore gihagit ni Basti o kanang binukbukay. Lahi mo guni siya nga istoryaha mga par kung mingon ka nga sige nang binukbukay ta, sinumbagay ta, kaysa moingon ka nga kung makit-an ti ka, siguro kung magsinukmagay ta makulatahan gyud ti ka. Lahi mo guna siya mga par, kay mao mo guna siya giingon ni Basti nga kung magsinukmagay sila makulatahan gyud niya si Tore. Mao mo guna mga par, wala mo guna mingon si Basti nga gihagit gyud niya, gibig deal lang na siya ni Tore mga par. Unya mura sa gituyo sa panahon mga par nga si Basti nay kami nga flight padong pa Singapore, pirmado pa man gani na ni DILG John Vic Remulla mga par, pirmado pa na ni DILG. So kibaw na si Tore na mga par nga kanang mapitsaha, wala si Basti ana mga par. Mao nang dali-dali sa siya mao nang dali-dali mayog sit up si Tore o kanang ring, pero kiba ano gud si Tore gud nga di gid madayon ang ilang pangod si Basti to asa laing nasod, kiba ano gud siya gud, pero ila lang yung dayon kay gusto gyud nang ipalabas gyud nila nga si Basti nahadlok yun kung propaganda, lupi gyud si Basti mga par sa propaganda kay Basti ni travel man nga si Tore sit up sa ang dali nga kuan kay kunuhay madayon ang ilang away. Ilad sad ang mga tao palit sa ticket kay atangan gud maayo nga binukbukay nilang Tore og ni Basti. Kato mga par nahog magud katong uban nga to nga manan-away, nailad to nila mga par nagi palabas magud to nila nga kanang madayon yun mo nang ang mga tao sad naghugok sad mayo palit og ticket kay gusto sad nga mo saksi nya sa mo tato mga sugarol mga par dito giga gahugok gyud ang mga sugarol nga to. Pero ang kadaghanan nga to mga par kay mga pulis mga pulis may kadaghanan nga to alegre ba kayo mga par kay suot pa si ng Tore og atong puwa nga kuan ba hoodie tawag pa yang nga saka siya ring sumbag siya ng tumayo, pero kiba na gud siya gud si Basti di mabot kita bitaw nato mga par nga ang yang naong gasirag ni singising kiba siya nga wa gyud si Basti nya gusto mo nga ipalabas nila nga si Basti nahadlok yun niya ang tinud-anay ato nga siya ra may gasita pa tong kuan na gud kaya ang gusto ni Basti ayaw lang sa Domingo, ay gusto ni Basti pwede Merkules, Huwebes or Biyernes, ayaw lang sa Domingo kay kasi travel unya kay sit up gyud dali si Tore ay para gyud nga siya yung usangan to
baka uuwaw sa beto na ato mga par kay siyempre PNP chief siya. Moto ang iyang gibuhat. Mapil sa biya kawaw ang kaubanan niya nga mga pulis ato. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Ya palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload ng mga video reaction.